Guys, man ihapon na ta guys na naganggibuhat og dali niya guys kay ara lagi lami kay kaon ko na siya na say apple og singkamas lami pud tong singkamas na ngani singkamas mga carrots nga na pero wa man may carrots stock ra mo sa rip ni guys kanang apple og kanang pipino. Diya kay birthday lagi ni nanay na sa Hibin guys kanang nagluto og pansit. So kanang pansita guys special na kay nana sa lechong kawali. Lechong kawali ang kuan na. Plus special pa jud kay natay ginamos. O mambi na nay ginamos mambi o parisan og kuan kanang saging. So manihapon tang tanan guys. Salamat sa mga grasya. Ay si Papa Idi day na nagkaon na di ah. Ngidsa kay talong agi sugba mo na diyan ang mudto. So libre ra jud tag sudan guys kay babad na aw laba niya ganang kuan ni guys matong adlaw nang tanan guys karon sa juday ko guys kay na kuan nay na malitog tanom agang sa kay ngani guys sa nasang gibaligya sa kuan masilingan si Ate Ivy daghan pud sa gipalit nga mga tong mga sa dadto guys sa Papa Idi ka na nag-deliver kani ba dayong isa ko ni pakalit pa be kiyo man lagi dadto kay mabuak na kanang way kuan ba diha dari way bato pag dito gamay ka tong kuan tong huson na ni kay pwede mag-asa bugat kay sakit ang likod kuan na bawasan naghang mga tanom guys kay nani palit dari na may ningari ganihan sa mga kuan hinuon to ang gipalit kating mga asa man ka nga ora magagsi kuan mag-jogging kuno sa guys pagamping ha nay ni palit og kuan nga ingani guys bahang pangtugsok daghan may kaso niyang ipangtugsok na ingani gipalit ag bali kuan unom ha ni daghan mga ingana bagi kali mga saha may gipalit yun dya guys kanang nindali kaya tayo ni Papa Idi kay amusang duawon si nanay kay ija dayron birthday so nakalimot na dya day nga September 25 naman dayron so nang dali ka og panahon guys dya birthday na day ni nanay so 81 na day edad ni nanay kanang namatay dito si nanay year 2021 or 2020 so bali sa amin dito guys kaya amusang duawon sa cemetery dili guys sa cemetery mungdo kasi nanay kay jahang birthday karon September 25 yung birthday 81 birthday 81? 81 na 77 ko na siya namatay ha? 77 edad hala ay dauli mo pa oy aming meng birthday nay tawon matay daang buwak isa kay nagbutang diha og bato asa kana ibarat so una nato yung ana kuha siguro sa itong pagkakuha na mga to guys luaw sa amin ni nanay dari kay kuan ng birthday ni nanay ron 81 years old pila ka years na si nanay namatay? 20 2020 77 edad 21 22 24 de pata 78 79 80 81 kan edad na po ba ibiyahe buhol diha na diri ka na kuan kay sa kayon padug buhol ka ng gamay ra nga pambot
Madlok mo sa kay diha kay kamay ra. Libre ra Pambot dako. ka niya. Di ba libre? Ayo bayo tumbuhol gyud dire. Huwag ka taloot kay pagtungod. Nya mo gali na mi guys kay mag prepare mi og gamayng pansit. Ako tagdangkong sad. Wala kag ihang kuano. Maya, kutsinta. Sana siya. Sapin-sapin. Nice kayo guys. Oh. Nice one ano. Nindot siya guys. So, nakita no mo ingani pero sa buwak na siya. Sa mga mga lami. Hala ka ni may lami. May akong ganahan. Kani mga ingani ba? Kani akong mga ganahan o kani o. Kani. Mani akong ganahan. Baligyan mo? Naidaghan dito. Naidaghan mga baligya dari guys. Mga kakanin. Na ay nasama ni siyang naka-plastic. Ay puto, kanang putong balanghoy. Wala, lami ato. Ana, opia special. Putong balanghoy akong gipangita katong. So kuha ni sila guys kanang tawag dito heritage. Nag-celebrate sa pila ka years na ning uslob na yung mga baligya. Papaidi mo. So gipahaling di si papaidi guys kay doon tag saging. Naku saging nga napalit guys ta. Hanap yung sabaw gibutang yung papaidi eh. Ang parisan og ginamos. Ang duwag sa gawas guys. Para na sila kay just ni aging adlaw guys, nag-harvest mi danin dya. Magkuha ko. Kagihimo ni Nicole og juice. Kay giubo lagi si Nicole niya magkuha ko guys kay ang ibutang sa ginamos. Na guys, I love you ninjong tanan guys. Salamat ikadyo ko ni Mambi kay mupadana day ko sag para sa kuan ni Cristil jahang mayroon nun sa kuan. Ang daghanan ni Disney agi guys, halos mapuno ning diyang kuan ba sanga hapit na sa mga hinog mo po niya di harvest ni Nicole orang naghana yes ni agi kay diyang gihimo og juice na nagtak-ang day ko dagtuguan guys kanang saging na ako'y ginamos ang butangan og yung sito yes na napuno na sila kada sanga na guys napuno na na ako dari nagdungag guys sa kasagingan yung saging guys usab aman yung saging na ako dari sa tubigan nila guys liguan may gabidyo kis taas oy babaw luto po ko rin ng gamayng pansit guys kay birthday lagi ni nanay ron ang ugangan birthday niya karon guys, kanang galuto ko gamay nga pansit. So, ganun ka dun yung pansit nga kanton. Kay wala na birthday ni nanay ron sa nasa langit. Bitaw ray. Luto ako gamay nga ko anay kanang pansit na yan. So, lami ka dun sa guys. So, okay na. Luto na itong pansit. Naipalaman nga sa sit. Kanang pinirito nga. Sobra namang manok ba? Oh, manok.
baboy nga pinirito ba. Guys, luto na katuhang pansit guys. Gaano itong mga bata nito ni hapon. Kami kain ng pansita kay siya guys, napag ko'y ginamos niya. Ginamos na itong butangan o namay naman ligya ginamos na rin sa mong sidingan guys. Nagbutangan o napag ko'y saging. Bata nagkanta o. May bata nagkanta lang. Saan siya bato? Bato lagi. Bato siyempre ginamos na. Na ako'y kuan guys kanang tawag dito saging. Hindi kaya ni siya. Okay, naghanag kamansi. May lami inindi kang klamansi. Kau na ng liso. Kau na ng liso. So yummy yummy. Yan akong saging guys oh. Alamis akong saging ang bus ko kaya guys oh. So ganihara na siya. Guys namatay apple guys nga kuan ka nang wala ka ni Kristil ba. Nabilin sa rate. Kaya naman sa inyo mo dapat to'y mayon si Nicole gamay. Dapat na mo rice, salad, dessert. Mas mga doon yung mga ingani guys kay healthy ba. Sanang naputay kuan guys, pipino. Sa una guys, naghana kayo kong pipino pero sige rabig salad. Pwede raman stock sa rep ang pipino. Hindi na itong dessert guys kay pipino. Ano yung gaw? Hindi na, balat na sa pipino. Sige, pagkakaon. Dessert. Hindi na galing mo rin panihapon. Dapat ko mo rin mo panihapon na. Hindi na mag-rice. Malipong ko, wala lang ulo sige. Lipong ka kay kaon sa umaga. Dagan na siguro na. Di atong mayunis gamay raraba. Sakto na nga ah. Sobra-sobra raraba ni. Agkato na sa rep na kamatis. Kusmikos guys. Kuwang rin niya itong mayunis pa isang mayunis pa kaw. Ini ang panihapon guys. Basi na pa yung mayunis sa rip, wala. Kalami ani pagkaon. Sakto naman na, taro nga naghalo. Yan ang uwi kaysa mayonnaise. Mas makadaot man ang naidag mayonnaise. Wala ni suka guys, kay pagkadaot ng suka. Mayunis ra di gamay. Di ba na tayo salad? Salad din sa mga Japanese. Japanese ba? Ako sa ni. Salad di sa. Bitaw guys, nakita na na sa kuwan. Dapat na ni carrots. Guys, wani hapon na ta guys na naghangibuhat og dinlay dali na guys kay ra lagi lami kay kaon ko na siya na say apple og singkamas, singkamas. Lami pud tong singkamas na ngani singkamas mga carrots nga na pero wa man may carrots stock na sa rip ni guys kanang apple og kanang pipino.
Diya kay birthday lagi ni nanay na sa Hibin guys, anang nagluto kog pansit. So kanang pansita guys, special na kay nana sa lechong kawali. Lechong kawali ang kuan na. Plus special pa jud kay natay ginamos. O mambi nanay ginamos mambi o parisan og kuan kanang saging. So manihapon tang tanan guys. Salamat sa mga grasya. Ay si Papa Idi day na nagkaon na di ah. Ngisa kay talong nga gi sugba mo na diyan ang mudto. Guys, kanang before day ko mo kaon dahil sang gibuhat siya. Ang nagkadug kamatis dia. Kamatis na pud. Ate, sa grabing kadag salamat ni kadto sa naghatag dani na. Dili ni sa kuan guys sa dito ni babaw ko ni gikan ni dagko kadto na. Kuan 1 2 3 4 5 6 7 8 walo ka buok. Walo ka buok mambi. Susugna pa naman kanari mambi. Ang lami aja ka sa tanah, nakadakot ka doon sa Burrito ni Magna. Paborito niya dyan ako. Tanang maling kukuhan. So, nga ang ta guys. Ito na maning lami magkukalo niya guys. Ano pwede mo ganyan. Pamahaw, paniyod to panihapon. Hindi ata pwede mag-rice ba. Nga. Nampoy saging ganiha guys na. Plus na iginamos. Alam niya. Nga ang ta. Wala kabaon man. Kami kayo dyan parang ang pansit nga gibo ba kay nari ko diandam dito guys to ah. Kanang kamuting kahoy kay hambang guron ba kay ang sumanon dyan para na ko'y pamahaw masuman na balanghoy. Gusto pa karon? Pwede juga di na ka mag-rice nga nila mo kalon. Lamig kayo guys. Kalat na itong lamisa guys kaya may mga papel ni Nicole na. Mga requirements. Requirements na niyo? Nga day kung narigat yung pwede. Pwede ko ng orange mabilis dito. Aning ko. Hinahira kayo mga buo diyan. Na guys, akong panitan na nidaan na. Kay magkamay kaon haron guys, magkudkud ko. Mura manig na blurred na ginahang kuan ga. Na. Ay kay nakatalikod din sa suga guys. Kay nalayuan sa gawas. Kalisik. Wag dahil. Ano? Ito guys. Salamat ka dun yung tanan. Salamat sa inyong mga walang sawang paglantaw na nilang vlog guys. Ya. Adto na di ko mag-upload sa kuan guys. Katong hang Ruby Provincia na nga feeds. Kay gitry na mo si Nicole ganiha guys. Di man dito maka katong sa tunga na itong kaya na to'y kuan guys na naisip. Naapod ang Facebook, pero naapod ang page. Mura man sila. Hindi man ta maka-upload dito. Katong akong page kaya na naman to'y $1 lang yun. Ang na yung $1 mo nag-Facebook man. Facebook dito na ako. Basta dili ka magka-violation ka mawala mo na. Kaya nang uso magudong guys sa feeds na manggol. Mag-vlog namin sa feeds ba. Kaya mga short video ra. Ang sa YouTube manggudag as kayo video. Hindang lang na kay 15 minutes pero ang 15 minutes mo nung sa YouTube makabutang tag-ads og 5 ana ano. Nope. Pero pag sa feeds mo lang kamay ra sa ads pero Di man ikaw mismo yung butang sila. depende po na sa views nimo. Million imong views, million pa imong kita. Ito million. Ang million na lang views guys na sa mga
Hindi maabot og bilyon ang kita. 30. Depende kung artista ka or kung ba. Kasi upload mo million no. Kung artista ka. Di, katong mga kuwan. Mga naigapilan og dula. Ako na sa nakita. Sugan. Dugan. Sumuto guys, salamat.